O kaniding adlaw mga inday no is nangaon day mi diri sa Tom in Tom's coffee shop. So dali ra kay ni tultulo no sa mga taga Iligan City kay lagi naara siya sa Mayahay Highway. Og perfect day kay ni diri sa mga family bonding ba kay lagi barato kay lang serve diri og mga lami na sad kaayo ang ilang mga pagkaon diri. Og anyway, maayong adlaw di ay sa tuang tanan. Og kapila na day mi nagbalik-balik diri sa Tom in Tom's mga inday no kay lagi lami manggud pud sila og mga pagkaon diri og barato ra sad pud kaayo ba. Ang ila ding coffee shop ani mga inday is naa sa second floor so kailangan ka musaka pa. Og sa mga nag-PM day nako nga kuno daw ang Iligan City is gamay ra daw siya nga lugar so wala daw kunoy mga kaganapan diri sa Iligan City. Hoy, og basin day kulno nga wala ka kabalo og unsa kanindot ang Iligan City og unsa pud kadaghan ang pwede nimo malaagan diri. So lalaki day ang nag-PM nako day no nga lagi daw bati daw kuno kayo ang Iligan City og grabe jud siya nakalait diri sa moang lugar. May gali ato mga panahona isang ako ang dugo wala ni ambak sa ako ang kiting kay kung ning ambak pa ay dah patulan ako for the go. Og mutan-aw pa man gani kani ako ang video call so kani nga video is imuhan ni mo nang paminaw diha please lang. Og para makaibalo ka angkol no, ang kani ako ang vlog or kani ang ako ang content is dili ni about sa mga tourist spot or mga tourist attraction diri sa Iligan City. Munang pwede ka mulayas diri sa ako ang content o pwede ka mulayas diri sa ako ang vlog o di ba sakit no hoy. Kaysa naman daghan pa kay kag istorya diri sa mo ang lugar nga lagi bati among lugar ug way mga kaganapan mo unang pangita og laing lugar nga imuhang gusto. Og pwede sa diay ka mangitag laing nga mga content creator diri sa Iligan nga ang ilahang content is about sa mga tourist attraction ba. Mo nang ay kulap da call please lang. Kay abi man gud mo call no is daghan ka ay kag pwede ma-search nimo diri nga mga vlogger nga mga sikat nga vlogger diri sa Iligan City nga ang ilahang mga content is about sa mga tourist attraction diri sa Iligan City ba. Mo nang basin gilamat ra ay ka call din anhi ay ka diri sa ako ang content. Mo nang balihan na dihay mong brief kay para di nakalamaton please lang. So anyway day mga inday no, dili day ko gusto nga moambak ang akong dugo dito sa kiting mo nang balik ta sa tong kaon karon. So diri day ay sulod sa Tom in Tom's mga inday no is grabe daghan kay bug food nga pwede nyo kapilian. So daghan kay sila available diri nga mga drinks mga inday no nga pwede nimo kapilian. So pwede ka mag ice coffee, mag shake, mag juice or unsa pa to basta ikaw mo day balag pili. Ug available po diri ang ilang pasta, bread ug ang ilang mini pizza. So lami kay ilang gamay nga pizza diri mga inday ba mo nang i-try ni ninyo kung taga Iligan City mo. Ug labaw sa tanan mga inday no, ang ilang coffee shop is grabe kalimpyo ug kusog kay siya aircon ug kusog sad kay siya wifi o san ka pa. Mo na ang mga bata na mo diri is grabe po sila ka-behave kay lagi ang uban nag cellphone, ang uban nag drawing ra so wa mi na problema diri og gukod-gukod sa ilaha. Kay samtang manggo nagpaabot mi sa mga order mang inday no is nagchika-chika sa mi diri og nagunahuna mi og pila man ka ang amo ang bill ani ron. Pero diri manggo nga coffee shop mga inday no is kung naalang kay toke is daghan na kay kang pwedeng mo order nimo ana. Og idani day kalami ang ilahang bread mga inday no pero ang pinakalami jud ana mga inday no kanang mango bread nila kay grabe jud siya kalami promise. Og kana ilang mga drinks mga inday lami sad kay na og kani pud ang ilang cheesy bread grabe sad kalami day. Mo na kay daghan man mi karon so mo na ubay-ubay sad ang among order dayon ang ubang order na mo is na delisia kay lagi giluto pa. O kailangan imo mosayo diri sa coffee shop sa Tom in Tom's mga inday no kanang wala pa kay siya taw kay lagi pag abot niya og 7 to 8 PM so daghan na kayong taw nga mo ani diri kay diri mga un. Muna kung gusto mo nga gamay ra ang taw pag abot ninyo or gamay pa ang taw nga naa diri sa sulod is pwede sad mo ani diri og mga 6:30 PM. Og magpasalamat sa day ko sa akong mga viewers diri sa Iligan City kay lagi ubay-ubay na jud ang nitan-aw sa ako ang mga vlog diri sa moang lugar. Og shout out day ko sa mga taga Iliganon. Og dili lang day ko diri sa Iligan City magpasalamat sa inyong tanan mga inday no. Gusto sa ko magpasalamat sa Luzon, Visayas, Mindanao nga nakaabot ang ako ang mga video di sa inyong lugar. Mao nang daghang kay salamat sa inyong tanan kay lagi karon ubay-ubay na jud ang ako ang followers. Og sa mga content creators sad nga nag-unfollow sa kuha kay lagi daw di daw ko mo follow back sa ilaha. So inani ni mga inday no, kani magkung F to F or kani magkung follow to follow is grabe jud pud siya kalisod ug grabe pud kakalas og time pod. Kay lagi man isa-isahon pa jud ta mo og tan-aw, isa-isahon pa jud ako agto ang inyong mga Facebook page. Mao nang don't worry mga inday no, is okay ra jud kay sa ako ang inyo kay i-unfollow kay lagi wala man sad koy time. Mao nang ang ako ang gustong mahitabo man good is katong mga content creator nga nagstay sa kuha is mao ra jud pud to ang ako ang ipalubak. Kay naamang goy uban nga mga content creator mga inday no is nagstay jud sila sa ako ug nagsupport pud sila sa kuha. Mao nang sila jud ang dapat na akong ipalubak. Mao na kalang uban nga nag-unfollow sa kuha or wala na ko gi-follow back so sorry jud kayo sa inyo mga inday. Ug mao din ni ang sulod sa Tom in Tom's mga inday no so nindot pud kayo ilang lugar. Kay humana man gud mi kaon ani mga inday no mo ning paggawas na mi diri sa ilahang coffee shop. Ako lang ning gibidyohan mga inday ba kay para pud makakita mo ginanid ay kanindot ang ilahang place so mo nang perfect kaayo sa mga family bonding. Ug mao din ni ang gawas no so grabe ra jud siya ka highway mo nang dili jud mo maproblema magpangita ani ilahang coffee shop. Kay nahuman naman nami ani mga inday no mo nang pauli nami ani so panaog nako.
Og sa next video na day ko mag-shoutout sa mga nagpa-shoutout sa kuha mo nang daghang salamat kayo sa inyong tanan. Og anyway day no, mo din ako i-share sa inyo og diri na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manang bye mo. Oy.